O kay 52 naman ka today, naa siya ihatag nga laing pa-surpresa sa imuha. Kaya Ay sir, nagpa-deliver nga pagkaon? Gikan kang Ading o Jennifer Olandra? So kung na pa ibero nun sir, nga 145. Kinsa man ang ading taga-asa siya. happiest birthday dear. I love you so much. Pinangga kayo tika dear. Kabalo ka ana. So naa ko'y 52k. So wala siya sir para sa imuha. Kay deserve nimo na. Kay wala jud ka nag-chicks. Pila na ko katuig sa abroad. Wala. Salamat. Camping kayo, nakasalayo. I miss you. Through the years, you've never let me down. You've turned my life around. PM Digos Flower Shop, delivering happiness. Alam, sir, may buntag. Si Sir Marty? Ay sir, nagpa-deliver nga pagkaon? Asa may ikan? Gikan kang Ading o Jennifer Olandra? Ipa-deliver din sir kay Marty. Ipakuha ng video sir ha, kay iya mo i-con sa social media. So kung na pa ibero nun sir, nga 145. Oh no! Naki-order sir, ikaw order, i-deliver mo miyan igod. Wala may i-inform sa kuha. Wala nang inform mo ha? Dili mo gipahatod sa Cruising Tibison. Wala ikuan lang Marty dire. Boni. Ako man. Kay ingo mo siya magisugo I-inform man. niya, ay payments nga. Sana. Kinsa man ang ading taga-asa siya. Kaya dira po Santa Cruz sir. Ha? Santa Cruz po. Tapos? Nagawa po kay order sir? Ading ang apelyido? Ading ang pangalan, Olandra ang apelyido. Wala i-inform mama nila may. Ha? Kisa may nagwan. Kung saan na pagkaon na yung okasyon dari? Ha? Pagkaon mo gani? Birthday man ako karon. Ay birthday nimo? Pero wa ka kailan ning ading sir. Wala yung kuha ng ading. Sa mo ni nga din diri mo kuha ng bayad. Okay na siguro na. Okay lang? So 45 naman sir. Ang bayro nun? Alis sir, dito sa sakinan. Okay, mga may picture para sa kang ihatag mong ading. Ah sir? Mga may picture si mo sir ya? Okay na. Diri sir kay gusto mo kaya pa-picturean yun? Ani? Okay na sir, balik ko open sir. Picturean ka na ako. Surprise! Happy birthday! Maligayang bati sa iyong kaarawan. Happy birthday! Happy birthday sir! Hindi naman magpalain ka ng buong May nakasulat sa cake sir. Happy birthday dear. I love you. So sir, mayong buntag o happy birthday sa imuha. Magpailaila dahil ni sir. Ako na si MM, kani si Abby. We are from AM Digos Flower Shop. So, nami diri karon para ihatod ang pasurpresa ni ma'am. So, na siya yung message sir, pero usa na ko basahon kantahan sa kanamong happy birthday. Yeah. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. So, na siya yung message sir. Ana siya. Happiest birthday dear. I love you so much. Long live and good health para sa imuha. Pinangga kayo tika dear. Kabalo ka ana. O, salamat sa pag-atiman sa atuang anak nga si Jemay. Nga ako unta ang dapat mag-atiman sa inyuhang duha. O kay 52 naman ka today. 52 na, so naa siya ihatag na laing pa-surpresa sa imuha. Kaya, so naa ko'y 52k. So wala siya sir, para sa imuha. Kinasing-kasing ko nang ihatag para sa imuha dear. Kay deserve nimo na, kay maayo kayo ka sa akuha. O wala jud ka nag-chicks. Pila na ko katuig sa abroad. Wala jud sir? Wala jud nag-chicks? Wala pa.
Pero wa jud ka gabinuang sa ako. Take care always. Si Jemay ayaw pasagdi. Kay pinangga kayo tamong duha. O dili na nako tasod pa, dear. Always mataga-talk sa messenger. Enjoy your day, dear. Happy birthday and I love you. Wow! 52,000 na, Sir Kai. 52 man mo ang wow! Arawan mo na magbayad. Birthday wish ni mo sa imong family. Long live, tapos more blessings. Mo lang? Sa imong mama. Thank you kay lakas. Bila dyan kong DCC. Huh? Lakas bila kong DCC. Okay. So, ito lang. Sir, unsa may mensahe nimo sa imong asawa nga nagpa-surprise ano? Salamat. Camping kayo, nakasalayo. I miss you, manat. Ito lang. Nag-request ba siya pasayawon daw ka? Yun ang tingin. Sige, picture na lang. Happy birthday! Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Bigos Flower Shop lang doola serbisyong sulit way sama daghang nakuyawan sa ilang taktika kaysa permero iprang kanila pero sa ending kalit kang masorpresa kay grabe ka bungga ang giandam nila sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga ang Bigos Flower Shop lang doola